Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Liba. Hello, Rexon. Kumusta na pamati ni mo? Okay na ka? Sakit ang imong ha, Rexon? Kinsa ka? Ha? Rexon, unsa tong kisulti nimo? Sakit. Rexon, kinsa man ko? Nakaila pa ka nako, ha? Amot. Venos! Bida! May problema ta! Papa, nisulti na si Rexon. Uy! Bangag sa ilong! Rickson! Ha? Kinalang imong huna-hunaon og maayo ang nahimo sa akong anak nimo! Papa, ayaw na. Rexon, nakaila ka niya? Uy! Porbida! Bitutok lang siya nako! Rexon, hinumdumig maayo kung kinsami. Kinsa man mo? Papa, Uy! nakabati ka? Wa siya makaila na to. Kinahanglang maklaro ni. Abtuon ako ang doktor. Kinahanglang ma-check up niya si Rickson. Muuban ko pa. Focal retrograde amnesia. Posible nga mo kanang nahitabo kang Rexon. Unsa may buti pasabot anak, Dok? Duha ni ka klase sa common nga amnesia. Ang retrograde o anterograde amnesia. Ang anterograde amnesia mao kitong mga pasyente nga maglisod sa paghimo og bag-ong memory. Ug ang atong pasyente karon, focal retrograde amnesia ang iyang nasinati. Tungod kay mahinumdum siya sa iyang gisulti karon. Buot ipasabot, adto na siya capacity nga maghimo og bag-ong mga kasinatian sa iyang memory karon. Mao ba? Og dili na gyud siya mahinumdum siyang nangagi? Kasagaran sa mga pasyente nga may retrograde amnesia, adunay mapapa silang memory nga usa o duha ka tuig or mas taas pa. Pero kasagaran, mahibilin na sa ilang huna-huna ang ilang kasinatian sa bata pa sila. Ato lang unang obserbahan ng atong pasyente, ha? Dahil lang sa man, wa pagkagutuma day. Nawa naman sila kung gutom, Sir Digsoy. Na, ayaw, ginitaon kalimti ang kaon day, kaya tingalig, itas dul-dul, anak, ha? Ang di. Pila naman ka ospital at nato. Alam mo, mag-sexon. Ay, naku. Wa ka to mulaya si Rickson day, Layla? Nilagyan siya may tabong mulaya, Sir Dex. Na ginahitabo niya. Mga ginayong debate ron. Na ginahitabo ni Rickson. Huwag ako kayo siya pagitaon. Bahala na. Ay, ayaw palabi, ha? Ay, nagughilagod. Mga na lang ta. Bisag puto si Kwate lang. Aron masudla na gamay ng atong tiyan. Noon sa nagyong kahakuhan ni Kay karon, Sir Dex. Ato lagi ng mahibawan kung ato sa makitan. Pila na lang ka ospital ang wala na nato matu eh. Ha? Duha na lang din sa listahan ako, Sir Dex. Duha na lang. Oo. Inday, gabi naman taon. Pahuway lang una tagamay day. Sir Dex, ato lang tiwaso ng duha ka ospital. Ha?
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Sige. Pero, mga una yun una taday. Sige, mga unta. Kana? Katingali mabuwang tuta, no? Ilan ako kaadlaw tayo si Pangitang Rickson. Bitaw, ubay-ubay na mga adlaw eh. Ayaw na taon paghilak. Ayan, Sir Dixby. Ibagin ako kabuga mo, hilang ko. Ikaw mahinumdum mo, Rickson. Matuwa man din ako luha. Ay, gugma. Mao na gina ang giingon nga gugma na ang nag-uros-uros niya. Mao gani. Lain na din ni mahigog mata, Sir Dex, no? Mura man og maglain pirme itong kabuhi. Nga ni taga na ang mukhaon. Basta na'y problema. Ano man na, Sir Dex? Kana, tungod kay nahigugma ka. Huwag kasing-kasing kusgan kay na nga mausab sa imong gibati. Kina, Sir Dex, kinala makitaan yun nato, Sir Rexon, ha? Ngaon sa nakato siya ron. Basin ko, nadisgrasya to siya. Anya, nadisgrasya ba? Anya, wamatabang. Anya, naro siya sa daplin sa karsada. Anya, sa kasagbutan. Na. Igo na tao, no? Ayaw lang sa bago na hunaog dahutan kayo, day, ha? Kalain na ba ang imong ipangiskutan, uy? Ato lang uraw naon, nga naa siya sa bugnaw nga kwarto sa ospital karon. Unya giatiman og maayo sa mga doktor. Kana, kon na ospital man siya. Posible yun na hospital siya, Sir Dex, no? O dili ba kikidnap? Ha? Uy. Ay, posible nga kidnapon to siya, dahil kamao man tong mga rati. Basta, sige, mga una na ta, aron dili ka mapas mo. Luisito, nganong gipatawag ko nimo? Teresita. Luisito? Kaluspat ko nimo? Kinahanglang makitaan si Rickson. Oo, tuan na sila. Gipangita na nila si Rickson. May mga pulis na sab nga nangita niya. Pero sila'y lagyod ang nangunay. Tuan na sila si Dikoy, pero wa pa mauli. Dili mahimong mawa si Rickson. Dili. Oo, Luisito. Makitaan ra lagi si Rickson. Ayaw ka balaka. Pahuway lang una, ba? Sige na. Kami nang bahala ni Rickson, Luisito. Pahuway na. Dali, Sir Dex. Dali. Aday. Layla. Hinay lang sa paglakaw, day. Sir Dex, katapusan na lang yun nga ospital sa tulistahan nga niya sa syudad. Kinalaw ito na makita din ni Sir Rexon. Oo. Alay. Sige. Dali. Okay. Mutanan ta sa information. Nasa sa room 325, miss. Nadia! Salamat! Sir Dex! Gano. Dali! Gano. Ni ay ni ospital na Sir Rexon! Hay! Niya din eh! Oo! Salomot! Nga nung wa man nato ni unaha din eh! Ito no! Nga nun yung ginis sa waste listahan! Dali, Sir Dex! Ato niya kwarto ni Rexon! Room 325! 325? 325 daw! Liabi na? Sige. Di mo daw eh! Tingali oy! Masaag sa taan na Sir Dex! Dali! Hinay lang! Hinay lang! Sorry, Sir Dex. Nalipay lang ako kung ato na nadumduman sa Rexon. Ingon bitaw ko nga nung wa man nato ni unahang ospital la. Teresita. Tao ka. Si Atty. Militon. Aha? Paanhiyo na sab nimo ang imong abogado? Oo. Kinahanglang magkasulti mi. Luisito,
Luya ka pa kaayo. Ayaw na paguna-una og mga problema. Kinahanglang mahumana ang tanan. Unsa? Mahuman? Unsa may mahuman ha, Luisito? Ayaw na pangutana. Tawag ka lang. Si Atty. Militon. Sir Dex, Tara, ang kwarto ni Rickson. Padali niya, Sir Dex. Dali. Ay lang ko panagahan na, day. Kaya nag-abot nga kung ilumog si Mod. Sige. Kada muna lang kunin mo, ha? Sige, una lang. Una. Salamat, Ginoo. Natutulan na ginako si Rickson. Na-hospital na siya. Naon sa mga gawa ko, ani, Kik. Rickson! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!